MECQ man. No, we are limited the number of people na mati dinin sa pagsimba apan dili makapugong ang kining atong pagtuo diya sa mga nagkadaiya-iyang kalamidad or panghitabo dinhi sa kalubutan. Yes, we are very aware nga atong nasod karon, most especially our city, nagsagubang nining pandemic. Apan diya sa atong pagtuo, nasayod man kita nga ang tao apan mabuhi sa pan lamang apan mabuhi usab sa espiritu. Karon mga igsoon atong gisaulog ang solemne sa lawas ug dugo ni Kristo, the Corpus Christi. Unsa man na pader? Kini atong gisaulog ang pagkatinuod, naghatag kanog pasabot sa pagkatinuod sa lawas ug dugo ni Kristo during the Holy Mass, during the Eucharist. Kini atong gikalawat dinhi, mutuog gyud ta nga kita mga Katoliko nga kini ang lawas ug dugo ni Kristo. Actually, there's a survey na gibuhat atong nyaging adlaw. Nagkuhan sila mga participants na kinsa katong nag-survey sila, mutuo pa ba kamo sa lawas ni Kristo during the Eucharist? Very shocking. 97% ang mingon nga mituo pa sila. Para sa kuha, bias kay ko, malipayon kay ko, kay isipari, aduna pa'y dagang tao nga natuo sa Eucharistia, sa tinuod naglawas ug dugo ni Kristo diya sa Santos nga Misa, and the other, uban, usa to na percent, gamay raman to, bahala mo, gamay ra bitaw mo, dako kay 97, compare sa inyo ha. Kung may suon, kini, naghatag ka na to, pamalandong, and also understanding, bahin sa butang, bahin sa itong Ginoong Kristo na itong gidawat every time we celebrate the Eucharist. Muna, isip mga Kristiyano, hinaot, klaro sa tua, kinsa itong gidawat. Usahay manggod, musimba kita, usay lutaw kita sa itong kagalingon. Uban sa tua, siguro, wa pa kadulot, wa pa kagamot, ang kamatuuran sa Eucharistia, dyan sa iyang kinabuhi, isip Kristiyano. Nasayod kita ng Eucharistia, kabahin gayon sa itong kinabuhi, gikan pa sa sinugdanan, kung bunyagan kita, adunay santos na misa. Kung kaslon kamo, kakaslon kita, gikasal man po ko si pare, na ay santos na misa. Kung magkuan, kung mamatay, kabahin po ang santos nga misa. Kung mo kini kamatuuran, mo kini the summit of our faith, nining santos nga misa, ang sakripisyo sa itong Ginoong Kristo. That is why every time we celebrate the Eucharist, we become witness of Christ's sacrifice diya sa krus. Mabitaw na, musimba kita, kanunay kitang gasaulog ug santos nga misa, it's because mamni giingon sa tong Ginoong Kristo. Kung naminaw kita sa tong ebanghelyo, klaro kaayo yang giingon, buhata kini aron paghandom kanako, kanunay nga balik-balik. Every time we celebrate Mass, we become witnesses diya sa Eucharistia nga kita gipakamatyan sa tong Ginoong Kristo. That is why kung dawat kita sa Eucharistia, sa komunyon, hinaot laro sa tua, kinsa atong gikalawat, ni usahay musimba, mukalawat sa komunyon or sa Eucharistia, lutaw kaayo. Ni kaisa, pakalawat ko, lawas ni Kristo, itubang ng thank you, ang klase. Napiuban, lawas ni Kristo, magtanga rapod, sa mangka na kraskas ko Nga lutaw kay sa una-una, malibog ka. Munagay ta nagsaulog dinhi, aron sa ulugon to si Kristo gisimba, na klaro kaayo kinsa tong gikalawat. Umo kini maigsuon o kini nga proseso, kini nabuhat, pagbuhat sa pan na mahimong lawas ni Kristo, ang bino mahimong dugo ni Kristo, gitawag kini na transubstantiation. Kamo daw, lito ka daw. Ha? Lisod kilito ko, Kining transubstantiation, the process na pabilin ang material nga butang sa pan o sa bino, kini ontological na kabaguhan na diya sa pagtuo sa grasya sa Ginoo. Okay, kini ang Eucharistia, pagtapion sa hong kamot, dinhi sa Eucharistia, di man ni ako lang, di man ni kay Efren Gubak Jr. nga pag-change into the body and blood of Christ. Actually, gikan kini sa grasya sa Ginoo. Ug diri pod musulod ang pagpangutana, Father, what if ikaw pare ka, makasasala kay ka, nagsaulog kag santos na misa, valid ba nimong misa? Saman, valid dili. Ha? Valid yapon is because of the ex opere operato from work.
gikan sa grasya sa Dios, kami nahimo lang mag-instrumento bisa pa mag-unsa kadautan sa pare usay ang nabuhat niya dili makapekto ang grasya sa Ginoo Dios Santos na Eucharistia is because mas gamhanan pa ang grasya sa Dios, gahom sa Dios kaysa sala. Kung ana manggaling igsuon, kung it's about the validity or the sin of the priest, siyang pagkapare niya, siguro tanang misa karon Domingo ha, pitindaghanan na invalid is because human as we are, no, isip pare, aduna man po may kapakyasan sa kinabuhi, di man may perpekto. That is why pinagi sa gahom pagtapion, nadia ang gahom sa Espiritu Santo nga mao'y makapabag-o no, sa pan nga may mong lawas ug dugo, ang bino may mong dugo sa tong Ginoong Jesucristo. Muna karon ining santos na misa, hinaot laro kayo sa inyo ha, kinsa atong gisaulog karon, kinsa atong gidawat karon, is because some of us no, sa masunggingon ganiya, taphaw ug mabaw ra kaayo ang pag-ila o pagsabot sa balang Eucharistia. Muna isip usa ka simbahan no kita nagkatigom as members of the body of Christ, no kita man ang lawas ni Kristo as Jesus is the head of the church. Nakitang tanan na dinhi karon. Hinaot no magkatigom kita na klaro sa tua nagkayusa kitang tanan is because pinagi niini no we become united with Christ. Yes, I know some of us there is this spiritual dryness as community is because what we are experiencing today na ang kalisod na ni pandemic, nagkalain-laing mga kalamidad, problema sa kinabuhi, sa watay kwarta, asa tamangitag kwarta, muna may suno, kanunay ito, ampo ang Ginoo. I know, it's easy to say, ampo lang sa Ginoo, mabot lagi ng grasya sa Ginoo, ampo lang kanunay. Umapo nino, astaw, di po na to kalimtan, na diya sa itong pag-ampo, inubanan usab sa itong buhat. Usay pulos sa itong pag-ampo kung di ka mulihok. Usay pagpulos sa itong pag-ampo kung wakay effort. Nga na usab, no, yung ana, unta itong pag-ila, pag-relate sa itong kagalingon dyan sa Ginoo, dili sa tanang panahon, ampo ra kita perminti. No, inubanan po sa buhat po. Ang uban po, nasubrahan sa buhat, wa na po'y pag-ampo. That is why, kung makompronta o problema, kalisod, sometimes i-blame pang Ginoo. Kung na maigsuod, hinaot, no, klaro sa tuang tanan, atong relasyon sa Ginoo, isip usa ka simbahan, isip kabahin siyang lawas na si Kristo mo ang ulo, ang atong ginaampo, ginasimba. Amen. Palihog manindog.